check. Hey. Hey, mic check. Hey. Hey, check. Hey, hey. Mic check. Hey. Hey, hey. Check. Hey. Hey, hey. Kaya may backup yun. Kaya mo ikuan. Kaya mo lead. Kaya may backup diba? Hey, hey, check. Hey. Hey. Check. Praise. Maing buntag ka natong tanan. Amen. So, kamusta ba ng atong kabuntagon? Salamat sa Ginoo no, nga nagmadaugon gyud ang matag usa nga iya tang gidala diri karon aron ato na po siyang mahimaya, ato siyang maday atong panihang. So, welcome ang matag usa inubanan sa presensya sa atong buhi nga Dios o sa welcome dong sa anak ni Ate Mary Jane. Welcome sa atong panimbahon diri. So, salamat sa atong buhi nga Dios. So, agig pagsugod atong abrihan sa opening prayer nga pagadadon ni Sis Chari. Praise. Akong gihangi ang matag usa ato ta sa pagpamarog ug atong isa nga atong mga kamot atong ibayaw ya sa mga pag-ampo. Labing gamahanan ng mga Dios. Salamat Lord. Nining takna sa kabuntagon nga imong gihatag sa matag usa namo ang kinabuhi. Salamat Lord sa maayong panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord nga imong ming gipahinumduman nining adlaw nga kami magkahiusa sa pagsimba ug pagdaig diha kanimo Lord. Salamat sa among mga kaigsuonan nga imong gidala diri. Salamat sa mga kadasig nga imong gihatag kanamo. Ug salamat sa imong pag-uban diri kanamo Lord nga kaming tanan Lord safety nga naabot diri sa simbahan para mahimaya kanining adlaw Lord. Salamat Lord sa imong gugma kanunay nga nag-uban kanamo. Ug bisan pa man Lord God sa mga igsuonan namo nga nagpadulong pa diri, ikaw ang Dios nga mo'y magauban, magagiya kanila, nga ikaw magasapnay kanila nga imuha silang i-safety o nga maabot sila diri Lord God nga dunay dakong kalipay ug excited nga mudayeg diha kanimo Lord. Salamat Lord ining takna Lord nga ikaw mahimaya sa among matag usa ka kinabuhi bisan pa man sa among panimbahon karon sa pagsugod hangtod na sa pagtapos among itugyan diha kanimo Lord. Ikaw ang Dios nga mooy magagiya, ikaw ang Dios nga magauban diri kanamo, ang imong presensya nga mo'y magauban diri kanamo Lord. Bisan pa man sa praise and worship among itugyan diha kanimo, ang magdala sa alawiton ining takna sa kabuntagon ikaw magagiya kaniya ug bisan pa man Lord sa mga backup among ihatag diha kanimo among mga tingog Lord God aron madayi ka kanamo. Bisan pa man sa magdala sa mag-lead sa guitar, sa bass, sa piano ug sa drum, ikaw ang Dios nga mo'y among gitugyanan niini nga walay mga kakulian sa among pagdaig diha kanimo. Ikaw ang Dios mahimaya sa among pagsimba diha kanimo. Ug bisan pa man sa magdala sa imong pulong na inintakna sa kabuntagon, ikaw ang Dios nga mo'y magagiya kaniya. Ikaw ang Dios magahatag og dihog ang mga katawhan nga andam mudawat sa imong mga pulong. Ikaw ang Dios nga maoy magapreparar sa matag usa namo kakasing-kasing nga madinawaton kami sa imong mga pulong Lord. Ug bisan pa man Lord ikaw magagiya, bisan pa man sa among mga kaigsuonan Lord, sa among kasilinganan, ikaw ang Dios nga maoy magahatag
magahatag kanila Lord og kasing-kasing Lord nga adunay pagsabot diha sa among makaigsuonan diri Lord. Ikaw ang Dios, may magagiya silang kinabuhi, magahatag ka og kalipay Lord God og kalinaw nga sa ngadto-ngadto amo sila makauban diha sa pagsimba kanimo Lord. Wala imposible diha kanimo Lord, ug amo silang itugyan diha kanimo. Ug salamat kay ikaw ang Dios nga mo'y magauban sab sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Ikaw magahari silang tagsa-tagsa ka panimalay Lord. Ug bisan pa man sa mga kasimbahanan nagsimba diha kanimo karon, ikaw ang Dios magauban kanila Lord. Ikaw ang Dios nga magahatag kanila Lord og panalangin amahan nga sa magpadayon sila Lord sa pagsimba diha sa kamatuoran og sa espiritu. Ug bisan pa man Lord God sa among nasod nga Pilipinas, amo kining itugyan diha kanimo sa bisan pa man sa among nasinatian karon Lord God nga kalisod, pero Lord wala kami mabalakan niini tungod kay ikaw ang Dios nga mo provide sa tanan. Ikaw ang Dios nga mooy amuma sa imong mga kaanakan Lord God. Among isalig diha kanimo bisan pa man ang among pangulo. Ikaw ang Dios magahatag kaniya og kaalam Lord sa pagdalan ining among nasod ngadto na sa pinakaubos nga bahin sa nagdala sa among nasod Lord God, sa bisan unsa nga hugna Lord God, sa mga bisan unsa nga mga sekta Lord God. Ikaw ang Dios nga mooy magapanalangin, magahatag kag kaalam Lord nga ikaw ang Dios nga mooy kanunay nga magatiman ni ining nasod namo Lord. Ug Lord dalaygon ka sa walay katapusan ug kanimo lamang namo ay tugyan ang tanan Lord God. Walay lain nga among alagaran og tugyanan sa among pagpasalamat, sa among mga pagdaig, sa among mga pag-ampo diha ka namang kanimo amahan. Kining tanan among isalig pinaagi lamang sa pangalan sa among buhing nga Dios nga si Kristo. Amen. Ug usbon ko, maayong buntag kanatong tanan. Hallelujah. Nagpadaogon ba ang atong matag usa ka kinabuhi? Amen. Hallelujah. So atong andamon ang atong hunahunag kasing-kasing para sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ug mahimo mugawas ta sa atong lingkuranan ug atong himamaton ug lamanuhon ang atong isig ka matutuo ug atong ingnan nalipay kog dako sis Brad nga niya na karon niining kabuntagon. Amen. Hallelujah. Nalipay kong dako kay makauban na sakta. Nalipay kong dako kay ikaw bisiba. Igsoon
Niya ang tasatagsa na mo ka mga kasing-kasing, Lord God. Yes. Amo pa kang awitan, Yes. tungod sa hallelujah, imong Lord God. pagkamaayo ang mahal. Yes, Jesus. Ikaw lamang ang mapataas, niining sa'yo sa kabuntagon, Yes. kay ikaw lamang ang tanan na mahal. Oh Diyos niya, ang kasing-kasing ko, o Ginoo, sa mga pulong mo, pasayloan ang akong mga sala, din kinabuhi ko, imo ang bao. O Diyos, ania ang kasing-kasing ko, o Giloy, sa mga pulong mo, pasayloan ang akong mga sala, ning kinabuhi ko, himo ang bago. Ayaw ako isaliwan, o ayaw ipahilayong kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay, tungod sa kalawasan nga ihatag mo kanako, o libunan, o himuang masinugdanon kanimo. Yes, Lord God. O Diyos, ania ang kasing-kasing ko, o Ginoo, sa mga pulong mo, pasayloan ang akong mga sala, ning kinabuhi ko, himo ang bago. Ayaw ako isaligwan, o ayaw ipahilayong
salamat kayo, Lord God, sa imong pagkamaayo nga imong gi-provide ang tanan na mahal. Yes, Lord. Salamat kayo, Jesus. Yes, ug karon mga igsoon, atong andamon, atong tasatagsa kay kinabuhi, ug atong ihatag ang atong mga kusog sa mga pag-awit o pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord, atong gamiton ang atong mga kamot, atong tibuong lawas sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. My God. O Diyos na mga anak mo, nag-awit ng pagdayeg sayaw sa kalipan, alang kanimo, kay imo ming gipili, adi kami. O Diyos na mga anak mo, nag-awit ng pagdayeg sayaw sa kalipan, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Bulok so ikson, bulok so kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipan. Sayaw kami, O Diyos, para kanimo. Bulok so kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipan. Sayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Yes, Lord, adiya kami, O Diyos. Adiya kami, O Diyos, na mga anak mo, nag-awit o pagdayeg sayaw sa kalipan, alang kanimo, kay imo ming gipili kami. O Diyos na mga anak mo, nag-awit o pagdayeg sayaw sa kalipan, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Bulok so ikson, bulok so kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipan. Sayaw kami, O Diyos, para kanimo. Bulok so kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipan. Sayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Para kanimo lang. Yes, Jesus, magmaya, maglipay kita sa atong buhay ng ngalan ng Diyos. Amen. Hallelujah. Magmaya, maglipay sa ngalan niya. Kay ang buhay ng Diyos, mubalik na. Kay ang buhay na to nga Diyos, mubalik na. Andam na ba kaigsoon? Andam ka
kasaligan amahan. Yes. Sa tanan namong masanitian sa among kinabuhi. Yes, Jesus. Ikaw lamang among maduulan. Kay nagsaad ka kanamo, Lord God. Kung magmatinud-anon kami kinimo, Yes, Jesus. walay imposible, Lord God, nga imo giming ubanan, Amen. proteksyonan, Yes. provider sa tanan namong gikinahanglan na Thank you, mahal. Lord. So amo pa jud kang kantahan na mahal tungod sa Yes, imong Jesus. pagkamaayo. Yes. Jesus. Walay kahadlok o kabalakan. Kay ang saad mo, Ginoo, magauban ka. Karunog sa walay katapusan. Walay magulang ka na kung anaa ka. Sa kangit-ngit man, O Diyos, kahayan ka. Ang agianan ko, ginanagan mo, halandon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mapukan. Yes, Lord, kay ikaw man ang Diyos na kay Diyos kang nagamhanan. Kanunay ana sa bisan asang dapita. O kay ka na kung magauban ka, Diyos nga kasaligan. Yes, Lord. Dili walay kahalo ko, di mapapalakan. Kay ang saad mo, Ginoo, magauban ka. Karunog sa walay katapusan. Yes, Lord, walay magkulang ka ni mo, walay magkulang ka na mo kung anaa ka. Sa kangit-ngit man, O Diyos, kahayan ka. Ang agianan ko, ginanagan mo, halanggon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabukan. Kay Diyos ang agamhanan. Kanunay ana sa bisan asang dapita. O kay ka na gumagauban ka. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Ikaw lamang among puso gamahan. Ikaw lang among masaligan sa tanan. Yes, Lord. Wala kami laing masaligan kundi ikaw lamang sa tibok na mong kasing-kasing kunahuna. Yes, hallelujah. Kay man ming tag-iya, Lord God. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Ikaw ang talangpanan, Lord, sa tanan namong mga kalisdanan na mahal. Yes, Lord. Wala kami mahimo kung wala ang imong tabang o wala ka amahan nga among kaduulan. Yes, Jesus. Sa tanan namong mga struggles sa among kinabuhi. Diha lang kami mo duol, diha kami mo amahan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Kalasdanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo, magado
kanimo Ginoo, magadool ako, mga problema man o mga pagsulay. Walay laing sampiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Yes, Lord. Kay nasayod ko, nga pamation mo ako, og andam ka sa pagsabnay, kanako dalang panan ka. Yes, Lord. O Diyos ka sa tumabalos ka sa goma. Ang kalinaw akong mabatunan, dihalang sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang talangpanan ko. Gamhanan o balaan ka, O Diyos. Gamhanan o balaan ka, O Diyos. Gamhanan o balaan ka, O Diyos. Dalang panan ka. Yes, O Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan, dihalang sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalangpanan ko. Ikaw ang dalangpanan ko. Yes, Jesus. Ikaw lang akong dalangpanan, amahan. Yes, wala kami laing kaduulan o kasaligan, diha lang kanimo, amahan. Yes, kay diha na mo makapalagan ang kalinaw o safety, amahan. Yes, Lord. Diha lang kanimo ang mga pagpasalamat, pagpasidungog, pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes. Amen. Ang tanan ba na panalanginan sa tong buhi nga Dios? Amen. Salamat sa Ginoo nga. Ang mga mensahe sa awit bitaw, tinaw og klaro gid kaayo ba nga sa atong matag kinabuhi di kita ngay mabalaka bisan pag naay mga problema, nagyoy Ginoo nga nag-uban og panalangin kanato. Og sunod nga bahin akong isunod ang scripture reading nga bagadadon ni Brad Serafin. Nindog ta mga igsoon, paliw kog abli sa inyong Biblia kung naamoy Biblia. Diya sa Kolosas 2. Kolosas 2,
verse 11 ngadto sa 15. Colossus chapter 2 verse 11. Atong subaybayan pagbasa. Colossus chapter 2 verse 11. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon, kundili paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom, meaning lawas nga makasasala. Sa 12, kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Sa 13, kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, tungod kay dili man kamo mga Hudyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. Sa 14, gipapas niya ang tanan tang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini og giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa cross. Og sa 15, og pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan, ang pulong sa Ginoo. Karon atong isunod ang testimony o kadaugan sa atong igsuon. Duha ni sila, si David yon og si Dong Binje. Atong pakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Hello. Ako ang kadaugan di ay kanang mao ang nakila sa atong kuan Ginoo nga kuan kubong kadaugan kaning naka-graduate na po ko kuan high school uban sa tabang sa tong Ginoo nya sa akong ginikanan po nag-eskwela nagtarong. Marata. May adlaw sa tanan. Akong guro kadaugan kay kato pa graduation. Akong pag-graduation, nalipay pa ko pag-ayo sa akong mama o papa nga na nalipay sila sa akong paghigugma, pag-atiman sa ako ang kasing-kasing at pag-eskwela.
Pasalamat ko sa Ginoo nga si Papa nga hatod kuha ni eskwelahan. Ni si Mama di kwas balon. Na nag-atiman. Nagpasalamat pa kog maayo nga giatiman kog maayo silang kinabuhi. O karon nag-grade 7 ako. Pasalamat po. Pasalamat po sa Ginoo nga ulit taon ako no. Salamat ko sa Ginoo nga ka-drive na kog motor. Ako na maghatod kuha sa akong manghod. Nalipay po kog maayo. Natin simbahan din tukod sa Ginoo. Maura ta. So salamat sa Ginoo no sa ilang kinabuhi. Nagmalampuson gid sila sa ilang pag-eskwela uban sa tabang sa tong buhi nga Dios. Amen. So atong isunod ang special number nga pagadadon nila ni Gaw Albert. Inyo ang higayon. Ug iyang mga kaubanan. Pues, Winning it all in career and love. may buntag among halaran awit ang atong pagkamayo sa Ginoo na naguluhan kani og kay ikaw man. Matagal lang gusto kong nakauban ka. Sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kanunay gitinguhan, ni nga kung dugha kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong guma, ikaw ang tanan.
tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw ang akong puso, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Dungo kong himaya Bato na sa og himaya atol lang sa subong Dios. So nindot kayo ang mensahe sa awit nga gihalad sa atong mga igsuon, atong pagpaka ng Dios sa matag usa nila ka kinabuhi. Ug dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa atong mga igsuon. Ug kanimo kanako kanatong tanan nga padayon usab nga magapanalangin sa matag usa nato ka kinabuhi. Karon og hangtod sa pag-abot ni Jesus. Dili nato kalimtan mga kaigsunan ang atong gihulat mao ra gyud ang pag-abot ni Jesus. Amen ba? Wala nay lain nga pinaka tumoy sa panahon sa kalibutan ang pagbalik, ang pag-abot ni Hesukristo. Ang pag-abot ni Ginoong Hesus, daghan kay mga tao nga naghulat ug nagpaabot niini. Ug daghan ang nangandam sa pagbalik ug pag-abot ni Jesus. Ug tinguha sa Dios nga ikaw ug ako kanunay andam. Ini mong tapad kanunay andam. Sa tibuok kalibutan mga kaigsunan atong saksihan ang mga pagsaulog mahitungod sa kamatayon ni Hesus. Pag moingon tang pagpakita sa ilahang pagtuo nga nagpakita nga doon na sila pagtuo sa Ginoo. Muna nga kung imong lantawon inig-abli pa lang nimo sa social media, sa imong Facebook, magkawas dahil na nga dunay mga kaigsunan usab nato nga naghimo og mga sakripisyo. Ang uban dunay nagpenitensya, nagbunal-bunal sa ilang lawas. Kay ilahang gipakita ang pulong pagsunod ni Jesus Christ. Ang uban doon na sila'y ang uban nagpalangsang yun. Butang dili nimo makitaan sa mensahe sa balang kasulatan. Lamang tungod kay ang atong nasod o ubang pang mga nasod doon ay gitawag freedom, doon ay kagawasan sa buhat sa imong pagtuo sa Ginoo. Mao hinungdan nga ang atong Ginoo ug ang mga apostolis nagbilin og mga mensahe walay bisan kinsang makahukom. Mao hinungdan ikaw ug ako dili nato praktisan, dili nato
bansayon ang atong kaugalingon sa paghukom, kundili sa pagsunod sa hingpit nga tikang ni Jesus Christ. Ang pulong mga kaigsunan nga kasagaran nga igawali ni ining nga panahona, maugyod ang pagabanhaw ni Jesus. Maugyod ang pagkabanhaw gikan sa lubnganan. Diin si Jesus namatay sa pagkaadlawng Biyernes, Sabado hangtod sa Domingo siya nabanhaw. Kini giklaro gyud diha sa Biblia nga gikan sa una, ikaduha ngadto sa ikatulo ka adlaw si Jesus nabanhaw. Sa dihang nabanhaw siya, nakita sa mga apostoles nga siya nabanhaw gyud. Gani kung imong lantawon mga kaigsunan, si Jesus nagpakita sa iyang mga tinun-an og sa iyang una gyud kababayen-an ngadto na sa iyang mga tinun-an, unya gipahikap gyud ni Jesus ang iyang mga kamot. Ako ni nga inyong nakita. Nadasig usa sa mga nadasig nga atong mabasa diha sa Biblia si Apostol Pedro. Diin pagkamatay ni Jesus na luya siya, apan sa diha nga nasayod og nakakita siya nga nabuhi og nabanhaw si Jesus, nadasig sa pagayo. O gusto na sila nga manangyaw sa pulong sa Dios, nga maoy gisalig sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Apan gipahinumduman sila sa Dios nga ayaw una kamo panglakaw. Hulata una ninyo ang gasa sa Dios nga mao balang espiritu. Dili mo abot ang balang espiritu samtang magpabilin pa si Jesus Christ. Mahinungdan mingbayaw si Jesus Christ. Kung imong basahon ang buhat kapitulo 1, kapitulo 2, imong makit-an diha nga wa pa mo abot ang Holy Spirit samtang naa pa si Jesus Christ. Apan sa diha nga gibayaw na si Jesus didto sa langit, sa diha nga nagtigom ang mga apostoles sa adlawng Domingo, imong makit-an diha na puno sila sa balang espiritu. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, mahitungod ni sa mga mensahe nga gilitok ni Jesus samtang nagbitay sa diha sa cross. Siguro mangutana ka o mangutana siguro ang uban, nganong ang cross nga diin atong gibutang dirisod sa simbahan, wala man si Jesus. Tungod kay si Jesus wala magpabilin sa cross, kundili gibayaw siya. Amen ba? Gikuha siya samtang namatay sa diha sa cross, gikuha siya o gilubong. Gikan sa unang adlaw ngadto sa ikatulong adlaw, nabanhaw si Jesus ug wala na pod magpabilin balik sa cross. Gibayaw siya. Amen ba? Unya, siguro sa atong kinabuhi mga kaigsunan, doon na pa'y mga pulong nga atong mahinumduman. Sa 7 ka mga pulong nga gilitok ni Jesus samtang diha siya sa cross. Doon na ba'y usa nga mga pulong nga nagpabilin karon si Munauna o kasing-kasing nga mga pulong nga gilitok ni Jesus Christ? Tagai kuno kog usa. Usa sa mga 7 ka mga pulong nga gilitok ni Jesus Christ. Wow, ato pakpakan ang Ginoo, no? Maunay gilitok yun ni Jesus Christ before siya namatay o maunay katapusang pulong nga imong makaplagan diha sa iyahang pag-antos. Nga mingon siyang natapos na. Amen ba? Unya gikan na sa pulong tilitistay. Nga kung imong lantawon mga kaigsunan, natapos na. Ug mao nay atong tagaan og pagtagad kining pulong natapos na. Pero alang sa wala masayod mga kaigsunan, sugin lang tika sa 7 ka mga pulong nga gikinahanglan nimong tipigan, mga mensahe nga gilitok ni Jesus Christ ug ang matag pulong nga gilitok ni Jesus Christ, doon na nay kahulugan. Amen ba? Siguro ang uban na apay na hinumduman. Si Jesus miingon, amahan, pasaylo sila. Hinumdum ang sa, smile. Unsa pa? Giuhaw ako ato pakpakan ng Ginoo. Unsa pa gyud? Unsa pa yung mga mensahe? Ha? Giuhaw. Wala may gigutom siguro. Wala man mo ingon kaisnakon ko. Ingon siya nga ingon ang Dios, ingon ang Ginoo, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Doon ay mensahe na nganong
nakalitok si Jesus nga nung Diyos ko. Kay kung imong lantaon, ang amahan, grabe ang iyang gugma sa iyang bugtong anak. Kung imong lantaon sa John 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Wala sa lain nga giilang bugtong anak, mao si Jesus Christ. Og dako kayong gugmas amahan ni Jesus Christ. Og ang uban nga mga Bible scholar ana nga nagsulti, mingon sila nga nabati nga milayo ang amahan. Wala mabati ni Jesus ang presensya sa amahan, kay dili kaako ang amahan nga magsudong sa mga pag-antos ni Jesus. Mo na niingon si Jesus, amahan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Unsa pa ang usas mga pito ka mga polo? Gawas nga pasayloa sila sa amahan, pasayloa sila, Diyos ko, giuhaw ako, natapos na. Unsa pa? Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Unsa pang yun? Ingon diha, babae, siya ang imong anak. Anak, siya ang imong inahan. Sa katapusan nga mga mensahe nga gilitok ni Jesus Christ, mga kaigsunan dito sa cross, mao ni ang giingon, natapos na. Kini atong mabasa diha mga kaigsunan sa Juan. Atong ablihan ang Biblia diha sa Juan. Juan Kapitulo 19. Okay. Juan Kapitulo 19, versikulo 28 hangtod sa 30. Ingon dinhi, human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang ispungha sa suka ug sa suka ug butang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya og namatay. Atong ihangad to isalig ngadto sa Ginoo kini mao mensahe. Ipiyong inyong mata og ihatag nato ato ang kinatibuk ang una kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang paghigugma kanamo. Salamat amahan sa imuhang pag-atiman namong tanan. Nga diin padahin mo kaming gipahinumduman sa mga sakripisyo ug mga pag-antos sa among Ginoo diha sa ibabaw sa cross o diha sa cross. Amahan, salamat nga imong usab kaming panalanginan og lig-unon og pahinumduman sa mga pulong nga gikinahanglan namong ma-apply sa among pagpuyos kalibutan aron kami mahimong mainandamon ug masinangkapan sa tanang panahon sa pag-atubang kanimo. Kanunay namong gideklarar ang imong pagpanalangin, ang imong pagkamaayos sa matag usa namo kakinabuhi sa among mga kaigsunan nga niya karon ug maingon man sa among kaigsunan makabati makadungog niini maong mensahe bisan pa sa akong mga kaigsunan nga naa sa nagkalaing mga nasod, padahin mo sila nga panalanginan. Salamat sa imong pagpanalangin ug pagproteksyon kanila ug pagdasig paglig-on sa ilang pagtupag alagad kanimo lamang. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Natapos na. Ang pulong natapos na mga kaigsunan, kung imo na siyang utingkayon, dunay tulo ka mga mensahe nga gusto nga sa Dios nga magpabili ni imong kasing-kasing. Og sa diha nga magpabili na sa imong kasing-kasing, ayaw gugtuguti nga mailisa na sa lain nga mga pulong nga maoy mudala nimo sa kapildihan. Kining tulo ka pulong mga kaigsunan, mao ni mudala o mutimon nimo sa imuhang paghulat sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Kining kahulugan aning natapos na. Una, kaning pulong nga natapos na naghisgot na nga bayad na ang tanang sala. Gibayra na ang tanang sala. Ang tanan mayong gibayra na. Buti pasabot, wala na kay utang sa Dios. Wala na magkinahanglan og bayad. Wala na magkinahanglan og halad. Kay kaniadto mga kaigsunan kung imong lantaon ato nang pisa-pisahon.
Para dili nimo malimtan ato sang kuhaon kining tulo ka mga kahulugan sa pulong natapos na. Og sa ako nang gikaingon ayaw gayud ni kalimti. Ingna mo tapad ayaw kalimti. Ang usa sa mga kahulugan aning pulong natapos na, bayad na ang tanan. Ang tanan mayong bayad na ang tanan. Di na ka kinahanglan pang mubayad. Ikaduha mga kaigsunan, kompleto na. Dili kulang ang kaluwasan nga gihatag sa Dios pinaagi kang Jesus Christ. Ang tanan mayong kompleto na. Dili na kinahanglan pa og dugang nga dunay buhaton nimo para ka maluwas. Nga kinahanglan pa kang iampo sa mga buhi sa panahon mamatay ka. Bayad na ang tanan. Wala na tay utang, kompleto na. Ikatulo, gitawag siya og walay kulang. Amen? So manay atong pisa-pisahon. Kanang pulo nga natapos na titilistay nga naghisgot og natapos na. Og manay katapusan nga mensahe ni Jesus Christ samtang nagbitay sa dito sa cross. Og maingon siyang natapos na. Unsa gani ang tulo ka kahulugan? Ang giingon diha, wala na kay utang. Bayad na ang tanan. Unya, ikaduha, kompleto na. Walay kulang. Hingpit. Dili na kinahanglan pang dugangan. Mao na niingon ang Biblia, dili kinahanglan kuhaan o dugangan. Ang gihimong sakripisyo o ang tanang mga mensahe mahitungod ni Jesus Christ. Unya, ikatulo, walay kulang. Amen. So, walay utang, bayad na ang tanan, kompleto na, wala gyoy kulang. Diha sa Kolosas mga kaigsunan, atong tan-awon diha sa Kolosas, ingon diha sa Kolosas nga gibasa kanina, diha sa kamantayon ni Ginoong Hesus. Sa Kapitulo 2, versikulo ingon din sa versikulo 14. Gipapas niya ang tanan tang mga utang. So biblically mga kaigsunan, ang kamatayon ni Jesus maoy gibayad. Ang kinabuhi ni Jesus, ang dugo ni Jesus, ang sakripisyo ni Jesus maoy bayad sa tanang utang. Pero dili ng utang nimo sa asa ka ng utang. Basi mangutang ka dito asa tong kasagarang utangan, asa? CCO, asa to? CCCO? Ang uban, milyon-milyon ang ilang utang. 100. Basi gamito nimo ning bersikulo ha. Amaadto ka dito, tapos na. Tapos na. Dakpan gyud ka. Utang gyapon to nimo. Ang gisgutan ani mga igsoon kanang ingon ni Apostol Pablo tanawa. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini og giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglangsang niini didto sa cross. Wow. Tanang utang mga kaigsunan. Kining utanga mga kaigsunan naghisgot ni sa gitawag under the law. Timan ini ha. Dunay duha ka kasabutan ang Biblia. Pila ka kasabutan ang Biblia? Duha. Gitawag siya mga kaigsunan, Old Testament. Ikaduha, New Testament. Kung imo nang basahon ka ng libro o Bible, ang Old Testament o gitawag ang daang kasabutan, maunang Genesis to Malakyas. Timan igyon ang New Testament o bagong kasabutan nagsugod sa Mateo to gipadayag. Amen ba? Munang abli nimo sa Biblia, dunay mabutang ang daang kasabutan. Amen ba? Unya timan ang daang kasabutan wala pa mahimugso ni matao si Jesus Christ. Kinsa ang tagtig pataliwala sa daang kasabutan?
Kinsa ang tigpamaba sa daang kasabutan? Walay lain. Si Moses. Amen ba? Si Moses, mga kaigsunan, kung imong lantawon, siya ang tigpatiliwala sa Dios o sa tao. Kabantay mo, sa diha nga ang mga Israelita, giluwas sila sa Dios, gikan sa Ehipto. Kinsay nagluwas nila? Kinsay gihimo nga instrumento? Kinsay gihimo sa Dios nga instrumento aron ang mga Israelita maluwas gikan sa Ehipto? Walay lain, si Moses. Bisag unsaon nimo nakutingkay ang Biblia, gikan sa Genesis, Exodus, Levitico ngadto na sa Malakias, imong makit-an nga ang mga katawhan sa Dios kaniadto modangop sila sa Dios pero makigsulti sila pinaagi kang Moses. Dili sila makadirect pakigsulti sa Dios kay mga matay sila. Hello. Wala pa ang mga pari anang panahon na sa diha nga nag-lead si Moses sa mga katawhan. Wala pa'y kasabutan pagani ana. So nagsugod ang kasabutan, diha gyud kang Moses. Kabantay mo kung imong lantahon ang Biblia, mga kaigsunan, kung magbasa kag Biblia, sa diha nga mga Israelita paingon dito sa pulang dagat, hangtod nakalabang sila sa Red Sea, hangtod nga naluwas sila gikan gyud sa kamot sa Ehipto, mga kaigsunan, og nagpanaw sila paingon sa Kanaan. Kung imong lantahon ang mga Israelita, magpakisayod sila kang Moses. Sa dihang gutomon ang mga Israelita, muyango-ngo sila kang Moses. Nganuman, si Moses ang tighatod og mga mensahe ngadto sa Dios gikan sa mga katawhan nga mga Israelita. Diha kang Moses nahimugso ang law. Naay mga balaod mahitungod sa pagkaon, naay mga balaod mahitungod sa adlaw, naay mga balaod mahitungod sa tanang buluhaton, mahitungod sa pagsimba. Munay gitawag ang tanang mga Israelita na himong ulipon og nahimong ilalom sa balaod. Yes, nakalingkawa sila sa Ehipto, pero nisulod na usab sila sa bag-ong kanabitang pagdumala under kang Moses. Unya kung imong lantahon mga kaigsunan, kung ang mga tao makasala, ang balaod nga gihatag ni Moses ngadto sa mga Israelita, sa dihang dunay makasala, bayra nilag halad. Amen ba? Sa dihang dunay makasala mga kaigsunan, maghalad silang kalapati kung pobre, o pobre kayo, manakop silang tukmo. Pero kung marang-arang, karnero. Kung marang-arang yun, baka. Maunay ilang ihalad mga kaigsunan para ang dugo mabigong ikabayad sa ilang nahimo nga sala. O niya, ang ihalad po nila nga to sa Dios katong mga hinlo. Dili pwede nga ang ihalad nila buta, tiang, niwang, katugyong mga tambok. O maunay na batasan tungod kay balaod na sa mga Israelita under ni Moses. Gikan, muna gitawag, Old Testament, bagong kasabutan. Niabot ang panahon, giabusaran nas mga kadagkuan nga nangulo sa mga katawhan. Muna ang pag-abot sa katapusang libro sa Old Testament, maunang Malakias, ang mga pari wala na magbuhat sa ilahang katungdanan diha. Ibin karong panahon na mga pari nga buta, na po'y mga pari nga ibin ang ako ang kaila nga pari, mga kaigsunan, kay naamon ko'y mga amigong mga pari. Yes, na ako'y mga kaila gani mga madre. Anytime pwede na ako silang tawagan. Kay ga-eskwela kog high school mga kaigsunan, usa sila nga gigamit ni Lord nga muhatag sila kwarta para makahuman kog eskwela diha sa Abiliana. Daghan kay kong mga kailang mga madre. Daghan kong mga kailang mga pari. Muna kung naay mga Katoliko nga mulutos nako, musaway nako,
Mismo ang mga madri o mga pari, sila'y mo dipinsa, ayaw hilabtis Pastor Gideon. Kay ang iyang giwali, dili pulong sa tao, pulong sa Dios. Atong pakpakan ng Ginoo na. Una nga, ang uban, muingon ang uban, mga igsuon nga, muingon ang uban nga, grupo, kami nagkahiusa. Wala sila magkahiusa. Si Pader Chano, si Pader Siano, o si Pader Darwin, yun na sila magkahiusa. Conflict na sila. Nahugaw ra ang Katoliko sa dihang niabot ang CFD. Actually, ang Katoliko, mga kiksyon, universal na siya. Tama ba? Amen? So, kung imong tanawon mga kaigsunan, balikan na to kanang gitawag Old Testament. Ang Old Testament, mga kaigsunan, kung makasala ka, iphon o ilhon na unsa nga klaseng sala. Sala ba nga magdala ni mong kamatayon? Unya na ay giingon diha sa balaod, mga kaigsunan, tango, bayrag tango. Ngipon, bayrag ngipon. Mata, bayrag mata. Ug maunay rason nganong mianhi si Jesus aron mawagtang mabulis na nga klase nga balaod. Amen ba? Kanang pulong natapos na. Nganuman kay nahimo man kung korupsyon ang simbahan pag-abot diha sa kanang bitawng Malakyas. Kabalo mo? Dili pa lang sa Malakyas, sa panahon pa nga nawagtang ang mga hari, gikan kang Saul, David kang Solomon. After ni Solomon, mga kaigsunan, nabahin ang gingharian sa Israel. Muna'y gitawag gingharian sa Juda ug ang gingharian sa Israel. Ug gikan sa pagkasiak ana hangtod karon kanunay silang naigubat. Kay nganuman, wala sila mo dawat ni Jesus Christ. Kay kung nidawat pa sila ni Jesus Christ, ang muhari unta diha sa Middle East, gugma, pag sinabdanay. Pero never sila nga nidawat ni Moses, mahinungdan hangtod karon naagyapon ang kamatay. Dugo, batok dugo, unod, batok unod, ngipon, batok ngipon, kinabuhi, bayrag kinabuhi. Hutdanay na sila. Kabalo ba po? Diha na miss si Trump, ang presidente sa USA. Nganuman, gatuo si Trump, nga kung mapildi ang Iran, muluhod ang tanan sa US. Doon na rabay tribo sa mga Israelita nga never silang muluhod. Patyanay o hutdanay sila. Kabantay mo sa prinsipyo ni Saul, iyang gisugo katong usa ka sundalo aron mamatay siya kay di siya gustong mamatay sa iyang kontra. Inana sila ka isog. Hutdanay na sila. Nganuman, ang usara gyud nga kulang nila, wala sila mudawat ni Jesus. Munang nagpabilin sila sa Book of Law sa gitawag Old Testament under pa ni Moses. Hello. Under pa ni Moses. Nya kanas Moses, kung imong tan-awon sunod na sa istorya ni Joseph. After ni Joseph, nagkadaghan ang mga Israelita sa Ehipto. Nya muto nagsugod ang 400 years nga nolipon sila sa Ehipto hangtod na tao si Moses. Nindot kay nang mubasa kag Biblia bitaw. Pagka nindot daghan kay nga masayran. Kanang muwali siguro ko dire kung nagbasa kag Biblia magyango gyud ka kay makarelate man ka. Pero kung wala kay ka makabasa niini mura ka og kanang naghulat unsay mo sunod. Tama ba? Munang ina imong tapat nga pagbasa pog Biblia. Kay natukog na himugso kining Biblia ha. Biblia kining simbahana tungod sa pulong sa Dios. Amen. Mao na nga kaning gitawag kahulugan, bayad na ang tanan, kung imong lantaon, ang tao makasala, di na muhalad og tukmo, di na kamuhalad og kanang karnero, nganuman, ang tanan natong sala, gibayra na lagi ni Jesus Christ. Munang ang tanang mga followers ni Jesus Christ,
Gikan sa pagkahimugso o pagkatao ni Jesus Christ hangtod namatay siya, after nga namatay siya, di ka kakita og mga Hudyo nga sumusunod ni Jesus Christ nga naghalad pa silang tukmo, nga naghalad pa silang karnero. Nganuman, dili na sila ilalom sa balaod. Muna ningon si Apostol Pablo, ikaw ug ako nga nahiu sa kang Jesus Christ, dili na ta ulipon sa balaod. Ang tanan, moingong dili na ta ulipon sa balaod. Pero kabalo ba mo sa mga tao nga ulipon pa sa balaod? Kanunay na silang muhalad og mananap para ibayad sa ilahang sala. Unya kanunay silang nagtamod anang adlaw ipapahulay. Di yun na sila mo trabaho. Unya kung naay mga Kristohanon nga mo trabaho, hukman na nila. Mao bitaw nang pagkakita nila ni Jesus nga ang iyahang mga tinun-an ni Jesus na narbaho sa adlaw Sabado, ila dayong gisaway. Munang kabantay mo, kung naamoy pamilya nga nagtamod sa balaod, di yun mo magkahiusa. Ug manay nahitabo sa akong pamilya, sa ako ang igsuon. Kay mga Sabadista man gyud sila. Samtang ka-eskwela kog Bible school, mga kaigsunan gihukman ako nila, maimpirno ra gyapon kuno ko. Kay bisan og nagbasa kog Biblia, mukaon ra po kog baboy. Kay alang nila patay ang padulngan, kamatayon ng padulngan sa mga taong mukha og baboy. Musugot ka, ana? Musugot ka kung wala pa si Jesus namatay dito sa cross. Tinuod na. Kay kung wala pa mamatay si Jesus Christ dito sa cross, tanan nga hugaw, di ka pwedeng mukaon. Sama ng nukos, kanang mga isda nga walay himbis, di ka kakaon, ana. Kanang mga sama ng baboy nga pikas og kuko pero dili magpangusap, di ka kakaon, ana. Pero namatay si Jesus Christ aron dili na mailalom ang tao sa balaod ni Moses. Munang naay mga celebration sa mga Kristohanon, mukaon na tagbaboy. Muna nga sayod na kakaron nganong ang mga Muslim di sila mukaog baboy. Tungod kay under sila sa Book of Law, gikan pa kang Moses. Nasabtan? Pero kanang tanan nga balaod, gipakamatya na ni Jesus Christ. Muna niingon siya, natapos na. Kay si Jesus mianhi, dili pagpapa sa balaod, dili pagguba sa balaod, kundi pagtuman ni ini. Amen ba? Muna nga, sa tanang mga sumusunod, gikan sa mga apostolis hangtod karon, wala na'y halad-halad para sa sala. Kita pa mo ang halad-halad para sa sala. Mga tao na nga dili ni dawat ni Jesus Christ. Pero murag wala naman siguro ron, no? Wala na? Nga kung makasalad ka, halaran? Wala na. Pero sa ubang mga nasod, like under sa law of Moses, muhalad yun na sila. Muhalad yun na sila. Una nga, arita sa gitawag kaning New Testament mga kaigsunan. Sa New Testament, kanang gitawag bag-ong kasabutan, maunay kitawag ilalom sa grasya. Okay, pasabton ta mo ani. Kanin diri Old Testament. Okay? Ang panahon dinhi, makigsulti ang mga tao sa Dios, dili direct sa Dios. Pinaagi kang Moses. Kung naa sila'y kanang panginahanglanon, kung gigutom sila, giuhaw sila, dili sila kabagulbol sa Dios. Kay naa sila'y balaod, bisan kinsa katong mubagulbol, silutan. Munang kabantay mo, gikan sa Red Sea, gikan sa dihang nakalabang sila sa pulang dagat, ang mga Israelita, adto sila mo ngayungo, adto sila mo hangyo kang Moses. Muingon dahil ang mga Israelita, gidalami diri aron pamatyon. Bagulbol sila. Kabalo mo, napuno si Moses. Maubitaw tong gitagaan sa Dios si Moses og kanang libro sa balaod, katong papan bato, nga diin gisulat ang 10 Commandments. Nasuko si Moses, napuno si Moses. Ngano man? Na-stress.
Napuno si Moses, imbis ipabasa to dito sa mga tao, iyang basahon, iyang gipusdak niya hangtod na pusgay ang unag yung papan nga bato nga diin gisulat ang 10 Commandments. Ngano man, stress si Moses. Kay ngano man, adto lagi mo hangyo niya ang tanang tao. Adto magbagulbol niya, adto magreklamo. Ang mga tao nga mga lagad og Dios kinahanglan mo tuman gyud sa balaod kay under sila sa balaod. Pero sa dihang namatay si Jesus Christ diha sa cross, wala guba ang balaod kundi gitapos niya. Amen. Gituman niya. Okay. Niya nang ta sa gitawag New Testament. Okay? Ang tanan mo yung New Testament. Ikaw ug ako naa na ta sa gitawag bag-ong kasabutan. Unsa may makita o gipakita sa Dios nga mga pagtulunan sa bag-ong kasabutan. Ang tao makigsulti sa Dios dili na pinaagi kang Moses kundi pinaagi na di Jesus Christ. Siya ang tigpataliwala. Unsa man ang tigpataliwala? Kana bang siya ang astunga ba? Si Jesus. Ang amahan na adiri, ang mga tao, kita ang mga tao na adiri, kung muhangyo tas amahan, kinahanglan mo agita ni Jesus. Munang miingon siya sa John 14:6, ako ang dalan, ako ang kamaturan, ako ang kinabuhi, walay makaadtos amahan kung dili muagi nako. Mao bitang mo ampo ta sa New Testament, dili na pinaagi sa mga ngalan, sa mga tao sa kalibutan, kundi sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Itong patpakan ang Ginoo. Mao bitaw nang magpasalamat ta sa Ginoo mga kaigsunan, mahitungod sa pagkaon, gamito na to in Jesus name. Mao ba na inyong gigamit? Or salamat ining pagkaon sa pangalan? Wala na? Sa pangalan ni Jesus Christ. Muna niyong gitapos na niya ang balaod. Gitapos na niya ang mga pagtulunan sa daang kasabutan. Pangutana, na ay mga logic nga mga pangutana, moingon dayon ang ubang mga tao, pwede na diing mo patay. Kay wala naman ang balaod. Yes, pwede kang mo patay kung walay pagtulunan si Jesucristo. Karon kay naa may pagtulunan si Jesucristo nga labaw pas balaod. Tiyaw mo na, ang balaod mga kaigsunan kaniadto miingon, higugma ang imong higala, dumti ang imong mga kaaway. Pero ang pagtulunan ni Jesus, miingon siya, kaniadto miingon siya, dumti ang inyong mga kaaway, higugma inyong higala. Apan ang akong pagtulunan karon, higugma ang inyong mga kaaway. Pag-ampo kamo ug panalangini ang mga taong nagpasipala ninyo. Pero unsaon man nimo pag-ampo kung musurang-surang ka? Mo nang kinahanglan kang mulikay. Kung naa kay mga igsuon nga hari pa sa tanang hari, likay. I-block. Uy, tinuod na. I-block. Ngano ha? Kung imo na siyang tagdon mga kigsunan, mapuno ka, ma-stress ka. Kay lupig pa na sila'y Ginoo. Lupig pa'y Ginoo na nila. Bright kay na sila. Giila nila nga bright kay sila. Wat na sila'y respeto og pastor. Kung ikaw mamastor ka, kunyang imong mga igsuon sa badista, luoy kay ka. Kanunay kang ingnon nga, ay, wali-wali ka, maimpirno ragyapon ka, kay kag baboy. Ngano man, under pa man sila sa balaod. Ning tuo sila Kristo, ning tuo sila Hesus, pero wala sila mosunod sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. So dunay dako kayong kalahian sa kinabuhi sa tao nga kinahanglan nimong masabtan. Una mao ni, kung nagtao nga nagtuog Dios pero under sa balaod, ang ilahang kasing-kasing kusog kay na silang manghukom. Tama ba? Munang kabantay mo, doon ang gani mga magtutuo nga kusog kay manghukom nimo, mga under na sila sa balaod. Amen ba? Labi na kung maghisgot sa adlaw ipapahulay, maghisgot sa pagkaon,
Muingon nga kanang Domingo dili man na adlang papahulay, Sabado man gyud. Pero diha kang Kristo ang tanang adlaw gibalaan na. Ang tanang pagkaon gawas lang sa dugo gihinloan na. Munang ikaw ug ako naay mga selebrasyon baboy giplastada. Kanindot ta. Ha? Litson dito, litson dire. Pero katong mga under sa balaod, maglantaw sila, murag hilasan sila, pero naglaway. Tinuod pa na. Garbo na lang yun. Kusog kay mukha og si Charon. Oh. Muna nga, diha sa grasya sa Dios nga mao si Jesus Christ, wala na ta makigsulti sa amahan through Moses o bisan unsa ngalan nakigsulti ta sa amahan through ni Jesus Christ. Nganuman, siya lagi ang dalan, siya ang kamaturan. Munang one way. Amen? Usara gyoy dalan, dili duha. Nya diha sa grasya mga kaigsunan, ang atong gikinahanglan dili balaod, pagtuo. Amen ba? Pagtuo sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Grabe ka stricto ang pagtulunan ni Jesus Christ. Muhatag kog example nga grabe ka stricto. Muhatag kog example ha. Nganong stricto ang pagtulunan ni Jesus Christ kaysa balaod? Inani ni. Sa una, kung ang lalaki mudulog sa babae nga dili niya asawa, nakapanapaw. Manay under sa balaod. Pero pag abot diri ni Jesus Christ sa under sa grasya, ang lalaki nga mutan-aw babae, unya naghuna-una na siya og malisya, nakapanapaw na siya. Mao bitaw nang diha ta nato kanang makiglaban ta diha mga lalaki babae. Ang makabuntog lang ana nga tawhanong kinaiya kana bitawng kaibog, kaulag o uban pa ang Holy Spirit ra. Mao bitaw nang kitang mga lalaki, mga babae pa, parion na to ang balang espiritu para dili ka madalas tentasyon. Pero dili pod tanan nga mga Kristohanon mutuog Holy Spirit. Mao na nga kung imong lantawon even ang Christian grupo, Christianity, nabahin yun na sila. Na ay joyful, na apoy sulim. Moingon ang ubang Kristohanon, moingon, kana sila diha. Kuan man na sila, kisi-kisi. Kana kunong, mura kunong magdisko. Kaya nga naman, wala man sila mo adapt sa uban nga mga gisulat sa Biblia. Pero ikaw ug ako, nga nagtuog ni sunod ni Jesus Christ, tanan nga gisulat sa Biblia, nga gidawat ni Jesus Christ, nga gitudlo ni Jesus Christ, nga naas mga apostolis, gi-apply na to sa pagsimba. Munang naatay pagsayaw, naatay pagpakpak, pero kining atong nakatunan, dili po nato ni gamitong instrumento para makahukom ta nila. Nga muingon ta nga, maimpirno na sila, kay dili sila mo kisi-kisi. Tama ba? Amen? Nganong di ta pwedeng hukom? Kay ngano? Pagtulon anak ni Jesus Christ ngadto na sa mga apostoles. Di man ganit kahukom sa mga taong muyukbo og mga anghel, musimbas mga anghel, di ta kahukom. Munang inay po tapad ayaw paghukom oy. Kitang mga Kristohanon diri sa kalugtugan, di gyud nato tugutan nga muhukom ta. Bisag unsa pa na kabisyoso, ayaw sa hukmi. Kaya nga naman, di pa na mo'y katapusan kay buhi pa man siya. Wa kakabalo, nga bisan unsa na sa kabisyoso, ugma mapastor na. Amen ba? Nganong napastor siya? Kay giampo nimo siya. Wala nimo siya dauta. Wala nimo na sa hukmi. Para makaampo ka, sa Ginoo para niya, distansya sad ka. Ayaw sige paduol. Kay kung paduol, sige kang singkahan, sige kang libakon, sige kang daoton, mapuno masad ka. Imbis makaampo ka, di nakakaampo. Muna nga kung imong lantawon, kung naakay igsoon,
nga lahi og pagtuo og pag-alagad nimo sa Ginoo, like example, labi na gyud sa mga Seventh Adventist, no? Grabe kay na sila. Grabe gyud. Pero muna ngayon ko nga ako ang gi-explain nila nganong pipila ninyo akong gi-block kay dili healing sa akong kasing-kasing. Dili ko kaampo sa Ginoo para ninyo kung magpabilin kung musurang-surang sa inyohang pagkamaalamon. Kay murag yun na sila maalamon. Tungod sa ilang pagkalamon, di na na sila mo respeto pastor. Tinuod na. Kana mga tao nga murag alam-alamon na gyud kay silang hunahuna, di na sila mo respeto og mga pastor. Unang ikaw ug ako, kinahanglan mo sunod ta ni Jesus Christ. Amen? So diha sa kamatayon ni Jesus Christ, diha sa cross, wala na tayo utang. Amen? Di na ta mo halad-halad para sa sala. Dili na punta mo bayad para sa atong sala. Ayaw mo bayad nga moingon mo nga, Pastor, ako ning bayad, iampo ning ako ang mama, lolo, patay naman ni. Para malangit. Dili na mo igitudlo ni Jesus Christ. Amen? Iampo ko sa kalag ni Pedro, kalag ni Juan, kalag ni Mateo para manangin. Hindi na pamisa ang ikinahanglan. Napay-istisya, napay-ordinary. Kaya, buot kas mupar ka, kaginutun pa. Kaya, ipay ka, na ang kay silyong, na ang kay purpis, na ang kay tupad. Kaya, pararas ka lang na namatay. Nawa ka kabalo, pinaka libo ang ikinahanglan. Gibayran ang tanan ni Jesus Christ dito sa krus. Mao nay rason niyong natapos na. Wa na lagi kay utang, di ka na nang lagbayran. At kung pagpakan ang Diyos ana. Mao na nga kung naa kay kwarta, halad ka para sa Ginoo, tapos savings ka. Kamong mangulitaw pag savings mo, kay mag-edad na mo nga mangibog mo. Nya ang inyong ginikanan, walay buhi nga baboy, ang inyong savings, gasto na yun na. Tama? Labi na karong bulan na, sunod bulan, murag na anapoy kaslon. Oh. Nood na. Sunod mga kaigsunan, kanang giingon diha, kompleto na. Kanang kompleto na mga kaigsunan, diha kang Kristo kinahanglan, musunod yun ta kang Kristo sa hingpit. Kay diha kang Kristo, hingpit yun ta. Amen? Kanang kompleto na, wala na kulang. Ang pangutana, unsaon aron masinatian nato nga wa kulang, kompleto na. Pabilin ta ni Jesus Christ. Munang niingon di sa Juan Kapitulo 15, kung kamo magpabilin kanako, og ang akong pulong magpabilin kaninyo. Pangayo kamo, bisag unsa. Nya nindot kay na sa Juan 15, basahon na to sa 4. Naigiingon diha sa 4. Juan 15, 4. Ingon dinhi, pabilin kamo kanako, og ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga, dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Muna nga, unsa may mga gikinahanglan nga angay natong buhaton, ingon nga nagpabilin ta ni Jesus Christ. Inani ni siya. Para makasiguro ka nga nagpabilin ka ni Jesus Christ. Paningkamuti nga masunod ug maikinbuhi nimo ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Unsaon man aron masunod ug maikinabuhi nimo ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Number 1, kinahanglan masayod ka unsa ang mga pagtulunan. Pangutana, sa imong pagkakristohanon karon nasayran na ba nimo ang mga pagtulunan ni Jesus Christ?
Wala pa. Kay kung mayong kang amin, mangayo ko nimo og usa ka klaseng pagtulunan. Sa napulo ka mga pagtulunan, unsa ang usa? Tagay ko no kog usa. Okay. Pagtulunan mahitungod sa pag-ampo. Unsa pa? Uy, daghan bitang assignment diri nga nanimba. Unsa ganito assignment? Basaha ang Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Murag sa mga ninglabay nga mga Domingo. Gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig ninyo nga basaha ang Biblia. Dili po ko muingon nga para madasig mo, muhatag og 1,000. Kinsay makabasag Biblia, hatag 1,000. Kay nag-agad na nagkwarta, dili na nag-agad sa gugma. So inig-uli ninyo, baliko na ko, inig-uli ninyo, adto sa inyong balay para makapamalandong mugtarong, kanang dili mo sako sa trabaho. Kanang relax na hunahuna, relax na kasing-kasing. Hatagi tawag time ang Biblia. Basaha ang kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7 sa libros Mateo. Naa diha ang napulo ka mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kung gikinabuhi og naningkamot ka, kung wala pa nimo ma-apply, at least naningkamot ka og miingon ka, amahan, gusto ko nga mahitabo ni sa akong kinabuhi. Amahan, tabangi ko og pasaylo ako sa mga pagkulang nako. Suginlan ti ka, gidawat ka ni Lord. Nganuman, willing man ka magkaton. Ayaw tan-awa ang imo makapakyasan sa imong kaugalingon o sa imong pamilya. Tan-awa nga ang Dios abli sa dihang muduol ka. Ang Dios andam nga mudawat nimo sa dihang mapaubsanon ka nga mudawat o mingon ka nga Lord, wa ko'y mahimo kung wala ka. Kung doon na may mga butang nga wala pa nako mahimo og sa akong pamilya, pasaylo ako. Sugin lang ka, ang ipakita sa Biblia, dawaton ka. Dawaton ka. Ngano man, mapasayloon ang Dios. Puno siya sa grasya. Puno sa gugma. Puno og dako ang iyang kaluoy, dili malimitahan. Dako kay ang kaluoy. Mo bitaw nang bisan pa sa panahon ni Isaias, bisag unsa ka pula, kaitom ang imong sala. Kung muduol ka, pasayloon ka. Amen? Sunod, kung nangay kag pasaylo, paningkamuti nga biyaan gyud nimo ang sala. Kay kung nangay kag pasaylo, sige ra nimong gibuhat, wa ka na mga igpasaylo, giluglugan ra kuno nimo ang Ginoo. Angang mo ingon ka nga, Lord, pasaylo ako, nakakawat kog kapayas. Unya murag nihinog naman pud ron. Lord, una-unahon na lang nakog pasaylo, advance. Dili na mao. Kung nangay kag pasaylo sa sala nga imuhang gihinulsulan, paningkamuti nga imo nang mabayaan. Amen? Kung nakahukom ka, nakalibak ka, Lord, pasaylo ako. Nya ayaw na panglibak. Kung naay mga marites, ayaw dayog sagol-sagol. Kay makalibak na mo niya ka. Makasalat na sad ka mo kung Lord. Moingon na po ka, Lord, pasayloan na po ko, murag nakalibak na po ko. Paningkamuti nga mabiani mo ang sala. Kung aksidente nga nakasala gyud, yes, mga ikagpasaylo pagbalik. Kang Ginoo, andam nang modawat. Amen? Ayaw mo duol na ako nga moingon, Pastor Gideon, Pastor Rogon, pasaylo ako kay nakakawat ko niya de kwarta. Ayaw dili na mao. Under ni Jesus Christ wala na gitudlo. Mao nang kung imong lantawon ang mga apostoles, wa na sila modawat og kwarta aron mapasaylo ka. Amen. Wala po na sila modawat og kwarta para sa mga kalag sa mga tao. Makit-an ba nato diha sa mga apostoles nga nagdawat sila og kwarta? O sa mga nagdumalas, mga templo, nagdawat og kwarta para mapasaylo ang mga kalag sa mga taong nangamatay? Wala. Nganuman, natapos na lagi og humana kompleto na wala nay kulang, gitapos na ni Jesus diha sa cross. Ang daang kasabutan, ang daang pamaagi, ang tanan nga mga patakaran sa panahon ni Moses hangtod sa malakyas, pag-abot ni Jesus Christ, nausab ang tanan. Maubitaw ng
kaniadto ang kaaway dumti. Higugmaa ang imong higala, pero si Jesus mingon, higugmaa ang mga taong nangaway nimo. Panalangini ang mga taong nagpasipala, katong naglibak nimo, katong nagdaot nimo, panalangini. Unsa may buhaton nimo nga naghisgot og panalangin, iampo nimo sila. Amen? Iampo nimo sila. Ayaw po di ampo nga, Lord, mamatay na sila, mamatay na sila, mamatay na unta. Ayaw sa, na adi ay panalangin nga itong luhon. Pangayuan ni Lord nga, Lord, sakit yun murag lisod, yung kong kasulti, Lord, nga mo ingkong panalangin eh. Nga naagyo ko'y kaguol nila. Ayaw. Ang imong buhaton mo ni, pausab ka sa Ginoo, Lord, usba ko. Muna niingon si David, diha sa Salmo 50, Amahan, tagai akong bag-ong kasing-kasing ug masinugtanong espiritu. Tinuod na. Tinuod, lisod kaayo nga bungbuhaton kana bitang muampo ka nga sa tao nga nagdaot nimo, nya ingnon nimo nga Lord panalangin ni iblis sila. Lisod kaay na oy. Kana kung di pa ka bag-o. Pero kung bag-o na ka, ang imong kasing-kasing mo dawat na sa gitudlo sa Biblia. Amen ba? Muna ina imong tapad, ipabag-o ang imong kasing-kasing. Pinaagis pag kinabuhi sa pulong ni Lord. Isa na tong kamot, o niya, manindog ta, itong pasalamatan ng Ginoo. Amahan na mo nga Diyos sa magkagagahom, salamat o Diyos sa imong mga pulog, mga mensahe. Bisan pa, nga nagpahinumdum nga kanamo, nga ang kamatayon sa mong Ginoong Hesukristo mo kausaban sa tanang mga pagtulunan nga among nakitaan, nakaplagan sa balang kasulatan. Og salamat Lord nga amo ang nasabdan nga dunay bagong kasabutan ug dunay daang kasabutan, dunay daang pamaagi ug dunay bagong pamaagi, dunay daang kahimtang, dunay bagong kahimtang. Ug salamat Lord diha kang Kristo kami magpabilin ug imo kaming gidasig sa pagpabilin aron kami sa kaluwasan may kasiguruhan. Among isalad itugyan diha kanimo mong kinabuhi sa pangalan ni Jesus ang tanang Kristo mayong amen og amen. Na imong tapad nga ang kahulugan sa natapos na, bayad na ang tanan, wala na'y utang, walay kulang, o kompleto na ang tanan. Ang ato ra gyud pagpabilin ni Jesus Christ. Inay mo tapad, pabilin ta ni Jesus Christ. Salamat sa pulong sa Ginoo no, nga iyang gipaabot sa atong sa kakinabuhi. Ug ato ta sa sunod nga bahin nga mao ang paghatag og tithes and offering. Sa paghatag sa ikanapulong maghahala buhaton ta kini buhaton ta kini sikreto kini sa panalangin ug maabri ang tagpuanan sa langit. Buhaton ta kini, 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 uwan sa kalihan. Akong ihatag ni Sis Russell alang sa pag-ampo sa tithes and offering. Mamarog ta alang sa pag-ampo sa tithes and offering. Labing gamahanan ng mga Diyos na ining sayo sa kaatuhon. Andi ana usab kami amahan, nagatuol nga na kanimo Ginoo. Ug kami nagpasalamat Ginoo sa imong mga pulong nga imong gipaabot kanamo Lord Jesus. Tinaw kaayo ang imong pulong Lord Jesus. Salamat Ginoo sa imong mga pulong ug sa alagad nga imong gigamit Lord Jesus aron sa paghimay-himay sa mga pulong mensahe Ginoo nga tinaw na mo Lord
God nga nasabtan ang imong pulong Lord God nga dili ko to namo kalimtan amahan ang imong mga pulong saluhi ka to Ginoo sulod sa among kasing-kasing Ginoo Lord, ug amo ka to nga ika-share nga to sa uban Ginoo sa wala pa gyud masayod sa imong mga pulong Lord Jesus. I-bless ang imong alagad Lord, i-sustain ang iyang kinabuhi, ang iyang pag-lead sa imong mga katawhan nga imong gipiyal diri maong dapit sa sitio kaluktugan amahan. Ug Lord, bisan pa sa salapianon nga bahin nga naa sa among atubangan amahan, i-bless na Ginoo bisan pa sa mga kamot nga naghatag Ginoo ikaw ang Dios na kaila kanila Lord Jesus dili man ako matagsa-tagsa amahan pero ikaw ang Dios nga sayod og kinsa sila Ginoo ikaw o Dios mag-bless sa ilang gikuhaan sa ilang source of income Ginoo manegosyo man matrabaho man sa pagpangumaman Ginoo Lord, ikaw o Diyos magapalakbo sa ilang gikuhaan, Lord Jesus. Mamultiply pa Ginoo ang ilang mga salapianong nga bahin Ginoo. Kaya nag-ingong kaamahan kung mamatinod-anon kami, Lord Jesus, sa paghatag para sa imuha Ginoo. Imong amblihan, ang puntahan sa langit Ginoo, ang tambuanan ka sa langit Ginoo, ug imong ihatag, Lord Jesus, sa takos ug piyanan, takos nga hatagan sa imong mga panalangin Ginoo nga mag-awas ang mga panalangin tunantan Lord Jesus ng mga panalangin nga masinati sa imong mga kaanakan imong mga katawhan Lord Jesus panalangin spiritual physical Ginoo kapaskog kusog sa panglawas Ginoo o kalinaw kalipay Lord Jesus pagkakontento kanunay maghari sa matag-usa kanamo Ginoo ug Lord kani nga sa lapi imo kaning gamiton Ginoo sa pagpalapad sa pagpadako sa mga ministry nga imong gipiyal kanamong tanan Lord Jesus Lord nga labi na gyud Lord nga wala pa jud Lord masayod sa imong mga pulong Lord Jesus ug imong gamiton ang matag-usa na mo kakinabuhi Lord Jesus kay dili man mi Ginoo makaako amahan nga kapiray masayod sa imong mga pulong Ginoo usa na nga sugo nimo amahan tungod sa imong dakong gugma Ginoo sa imong mga katawhan nga imong mga katawhan nga gipakamatyan sa cross gusto nimo Ginoo nga masayod pud sila sa imong mga mensahe Ginoo ug kaning tanan Ginoo among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus amen. So manglingkod ta sa makajot mga kaigsuonan ko sa Ginoo ug ato ta sa mga schedules nya kanang ato na may mga kaigsuonan nato diri nga bag-o na tong mga kauban kung gibati nimo nga mohatag ka kadaugan ing naragid ko kay kanang kung naay mga kaigsuonan nga para na mo sa una bag-o pa isayin na nimo na dritso og mga like testimony ana special number inigsunod Domingo di na makitaan wala nga ako dili kay ko basta-basta nga mo hatag labi na gyud bag-o pa nato di sa panag-uban sa pagsimba sa atong buhi nga Dios so kung gibati na gyud mo nga di na gyud mo kapugngan nga ikasugilon kung unsa ka maayo si Lord sa atong kinabuhi pwede lagi ko ninyo kuhiton nga mo ako mo testimony sunod Domingo ana lang amen hinay kayo so ang presider karong umaabot Domingo kay si kanang Brad Albert so ang opening prayer kay si Brad Serapin so ang mo scripture reading kay si Sister LB o ang mo testimony kay si Cindy o special number kay Dinoyos Boton family. Unya maura na so kagahapon nagklase gid mis mga bata. Bahalag pipila ka buok basta kay si Lord nagpadala pud siya kanang mga bata. Bahalag pila ka buok kay kung muganoy pud ang among hunahuna nga wala may laing bata so nangari. Ya naman akong anak, naingon ba diya nga duha og tulo nga magahisgot sa iyang pulong anaa si Lord. So, mga mama,
akong gidasig uban sa pangalan sa tumbuhi nga Dios nga pwede ra gyud ninyo nga ipaari dire dungan nila taga dito babaw nga alas 3 lang ta kay di ko man manglimpyo man mi mag Bible story mi mahitungod sa pulong sa Ginoo. So ang mga duga nga mga announcement akong gihatag ni Pastor Gideon. Okay, announcement. Ang atong FM 101.3, balik na siya pangsyon. Atong pakpakan ng Ginoo. Madunggan nimo ang uban nga mga short drama. O niya, kana maong drama, ang naghimo ana silang pastorhan, silang pastorinato. Na yung mga short nga mga drama, mahitungod sa istorya sa Biblia, inyong madunggan, diha sa ato ang istasyonan, sa atong FM 101.3. O niya, salamat ko sa Ginoo no, sa kadaugan, kalampusan, sa akong biyahe sa Negros, sa duha ka simbahan didto nga diin niligon pod sila sa dihang ako mo'y naghatod sa mga mensahe. Og akong pahibalo matag Sabado naghulat ra gyud ko kinsay magpatudlo diri sa mga instrument. Willing gyud kong mutudlo sa lead guitar, strumming, sa keyboard sa Sabado lang sa hapon. Willing gyud kong mutudlo kay ngano nangandoy gyud ang akong kasing-kasing nga makabalo mo nga kamunay mo play dire. Dili na ako kay sa dihang maabot na ang panahon nga kamunay mo play dire, mo krusada ta og mga barangay nga duol ra dire. Mo krusada ta sa Tolosa, mo krusada ta diha sa uban mga barangay nga kita-kita ra gyud di na ko mo mangita paglaing musician. Mas maayo man gud nga dire ang tubo. Mo na nga ako ang pagdasig kanang gamitan ninyo ang time nga gihatag ni Lord labi na gyud sa mga panahon nga naa pa mo'y kusog. Kay lisod man pud kaayo nga muagni ko sa mga nag-edad lehan nilang mama ug papa, si papa mo'y mudram, si papa mo'y kamong mga batan-on. Katong may kusog pa. Kay pag kamo na ang mudala diri, sugod na tag krusada. Samtang naapay panahon, samtang naapatas kalibutan, krusada ta. Kay dili gusto ang Ginoo nga ang Barangay Sardinia maoray naisimbahan nga nagtudlog Biblia. Gibutang sa Ginoo sa kasing-kasing nga muktikang gyud taglaing barangay. Muna nga kanang akong hangyo matag Sabado sa hapon naaramang gyud ko dire. Ari-ara ko ninyo. Tudluan ta mo unsaon pag-lead, unsaon pag-strumming, tudluan ta mo unsaon pag-bass, unsaon pag-kuan, acoustic, dong binji o siningkik, mga duol riri. Ari ta diri mag-practice. Kay daghan pa kayo nga mga beating nga inyohang gikinanglan nga mabansay. No? Labi na sa drums. Nga nangandoy ko nga dili lang ang akong anak magsigig drums. Katong mga gitudluan sila Will J. Pareha dire. Ya katong mga naay mga kaigsunan natong mga batanon, mga babae ug lalaki. Kamitay nyo ang kusog sa pag alagad sa Ginoo sa pagplay sa ato ang mga instrument. Amen. Atong pakpakan ng Dios nga nindot na kayo atong mga instrument yon. Mao gyud ato ang kuan unya magampo ta karong tuiga nga dili na mo magnganganga makita ng litra no karong tuiga nga ato ning gipangayo sa Ginoo nga karong kay first year second year na tong anniversary pagka third year na nagyo po'y kausaban. Amen. Amen kay naguban ang Dios ato so wala na koy lain nga mga pahibalo. Balik ang ato ang programa sa FM o niya balik na pod ang ato ang ugma na koy klase sa online class o siguro mo abli lang kog laing class kung mahuman na ang ako ang pagtudlo sa homiletics sa ika-5 nga batch. O niya ayaw mo kalimot Sabado, willing kay kong magpatudlo or kanang mag-disciples. Kamo ra gyud akong gihulat. Dili lang ko mo ingon nga ari mo dire, ikaw ari no. Maghulat ra ako dire. Amen. Sige. Nya naaman tay group chat dito sa discipleship. GC, ato mo comment. Nakakuha na ba na sila tanan? Sige. So wala na ilang paibalo.
ipahibalo na ko itong maatog Amerika. Dilo de. Wala din maatog Amerika. Kauluhan de ay. Sige. Akong giangyo ang tanan sa pagpamarog unya atong iampo pasalamat ta sa Ginoo nak i-off sa ako gamay nak. Amo na imuhang kanang mga technical nga mga kuan inana ba. Abdik ka sa kuan. Sige. Atong ipatas atong mga kamot unya atong ihalad sa mga kausa aton aw nagkasing-kasing di pagpasalamat. Amahan mo nga Dios nga makagagahom. Salamat amahan sa imong pagkamaayo nga imo kaming gihatagag kalampusan sa among paghalad pagsimba kanimo gikan sa among pagsugod hangtod sa among paghuman. Nabati namo ang imuhang pagproteksyon o pagpanalangin. Bisan pa nining adlaw hangtod sa sunod na usab nga Domingo among ang kunon ang imong pag-uban, ang imong pagpanalipod, ang imong pagproteksyon, pagbantay, pagtagbo ug sa tanan namong gikinahanglan amahan. Salamat nga ikaw ang Dios nagasupply nining tanan. Among isalig itugyan nga kanimo ang among matag kinabuhi gikan sa mga bata, mga batan-on, kanamong mga hamtong ug gikan sa pinakabatag edad hangtod sa pinakadakong edad. Lord, among gipangayo ang imong proteksyon gikan karon ngadto na sa sunod semana, sunod Domingo nga din magkita-kita na usab kami sa pagsimba paghalad nga kanimo amahan. Imong i-bless ang mga kaigsunan sa among mga kaigsunan nga naaron silang Pinoy-anan, naaron sa nagalaing mga nasod nga karon nakigduyog, nakiguban sa among pagsimba nga kanimo o Dios. I-bless sila ug ang ilahang mga gikinahanglan imo usab silang tagbuon. Among itugyan isalig nga kanimo ang among matag kinabuhi. Nasayod kami nga ang among kinabuhi imong giatiman, imong giamuma ug imong gisuplayan. Busa dili kami mabalaka bisan pa sa mga sitwasyon nga dunay krisis ug dunay kagutom, dunay gubat. Dili kami mabalaka kay ang among Dios maoy nag-uban ug nag-atiman kanamo. We declare blessing, healing, victory in Jesus name we pray. Salamat Lord. Kining tanan among mga pag-ampo pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan sa pagig-usa sa balang Espiritu. Gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus, Amahan maguban nga kanamo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamanos. Ayaw mo kalimot. Sabado. God bless. God bless. Sabado ha. Sabado. Na ay practice. God bless. Bulanon, Dong Julito, God bless Ira. Sister Susana from Thailand, God bless. Andes Magalamay Merla, Imelda, balik tano sa ato ang klase ugma niya kuan na natong live. God bless na kawan Sona. Amo ba nagawas na? God bless, happy Sunday. Bye-bye.